Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suhat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Eva. Hingkod ang pangidaron. Minyo og may tulo ka mga anak. Itago na lang sabang akong address. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Nga nagtuo kong tungod ni ining paggamit na ko contraceptive pills. Sud na sa siyam katuig. Aron inyong hisabtan, ingon ni ining mga panghita po. Day, lalaki ang ikatulo na tong anak. May lalaki naman kita. Stop na ta. Unsay stop? Unong natakpangan ako eh. May laki naman kita. Maura man ang imong gipaabot di pa. Nga makaanak tag lalaki. Gwapo ang ato anak nga lalaki, day. Pwede punaan bisag usa? Ansa? Usa raman. Uy, tumas din ako uy. Laliman ka lang mga nakda. Kung mangita pagit kang laing anak nga lalaki, no? Adto na lang kas laing babae pangita, uy. Ha? Niyabag. Kayabag sa nimo, day eh. Sige na lang eh. So, sige na lang. Mangita pagit kang laing anak sa laing babae. Ay di ba, sugot lang ko nga igo lang ng atong anak. Kay may lalaki na magita. Oy, unsa? Stop na mo sa tulo? Kagamay anang anak ka. Kamu gani, uno mo gani kabuok. Ma, may man to sa una. Kay barato pa mang pamaliton ato. Karon perte na tong mahalas mga pamaliton maoy. Naglisod magani ko og budget sa sweldong tumas nga duha pa ng among anak. Samtang nagmabdus ko. Unsa na ka nga mapunan pa gini sila no? Ay, nanon niya, unsa man, nagpalaygit na di ka, humanin mong panganak. O, nagpataon na kag-ayod de. Nadlok masad ko anang ayod di maoy. Di man gud ko na maayo. Ilabi na panahon nga maglabing-labing ming tumas. Kay sambol man ko na. O posibleng malata sa ilawom sa akong puwerta. Mao ba god? Ngayon niya, magunsa naman lang di ay mo. Sa may inyong gamiton aron dili mo makaanak. Suwayan lang na akong pills mo eh. Na, labaw masad ko nuno makadaot, oy. Ha?
makalata man po kuno nas matres. Unsa? Anya, sa man eh. Subli itong gamiton nga kontrol. Pulos man makahadlok, uy. Pulos may side effects. Pero kung magpadaog ta sa tong kahadlok, Tomas, mapunan pag didon niya ning atong mga anak. Okay raman ko. Di gyud okay, tumasa ka. Kung di ko nimo tabangan sa paghuna-huna kung unsay gamiton na tong birth control, uy, di sa na ko magpahilabot nimong tumasa ka, uy. Ay, ka na mo di pwede, day. Usao naman itaw ning ako, day. Suraan na, uy. Ay, ako na lang mga tao pagi, uy. Oh, kanina lang. Unsa man ni? Nagpalit na lang kong pills. Ha? Mag-pills ko, Tomas? Di na gid ko gusto nga mapunan pang among anak sa kumbana, kay tulo na sila. Og lisod kayo ang panginabuhi karon kung usa lang sa magtiayon ang manarbaho. Di masab ko makatrabaho kay may mga anak man kong bantayan og atimanon. Og sa una na akong gamit og pills, syempre may mga side effects ko. Labi na sa akong pagkasaputon o perming init sa akong mood swings. Mo na epekto na ko. Aban sa kadukayan, naanad na ko ug ang akong bana sa among sitwasyon. Hangtod nga ning tuiga lang, may nabantayan kong lahi nga gibati dihang giregla ko. Unya? Kasakit ka sa kumpos. Diba? Naunsa ka? Ma, Gihapit maming Tomas sa amo kay nagsakit kunog maayo ang imong puson. Kima, uy, lainas kasakit. Uy, mura magkisilaban akong bilahan. Unsa? Nga nasakit man kay ni, uy. Naamang kani mo? Oo, Mo magsakit ang imong puson. pero lahi ni ron, ma. Kung reglahon ko mo sakit man tuod, pero kanang mura lang og maghilab ang akong tiyan. Pero kining tani ron, ma, mura man kong nagbati aning sakita, uy. Ha? Kisakit yun kay siya, ma. Uy, wala sabay ako katabang ni mo anak ron, ha? Iba? Tabangi lang kong tanaw-tanaw sa mga bata, mabi. Kay tuwa pas tumasa, kay nagpalit pa og tambal. Ya, kumusta naman yung pamati nga nakatumara kag tambal sa sakit sa tiyan? Medyo may kalma na ang akong tiyan, Tomas. Ay, salamat taon. Ka-duty di ko rong hapon. Managinot ko. Mag-hapdi ko sa trabaho. Sakit na po na akong tiyan, ma. Uy, ingon to ka nga okay na nga giin na nanimog tambal. Ibalik na po ng sakit, ma. Okay. Kadiyat lang, maha. Si Ars ako kay Murag. May na-feel mo ko nga may mikawas akong perta. Unsa? Hubaon ka ning akong underwear. Unsa man ka ning... Kada kong tibugol sa dugo. Unsa man ni? Ma! Madali ra gud, ma! Uy, kadako gudan na iba. Unsa man ni siya, ma? Iba? Dili ka, mabdos ka. Unya, nakuhaan ka? Unsa? Wagit ko makasabot sa kong gibati na itong hikayon na ug naglibog gid ko og unsa tong tibugol nga migawas sa akong puwerta. Ang akong mga pangutana mao kining masunod. Unang pangutana, 9 years na akong nagtumar og pills. Tinuod ba nga kung madugay og tumar ini, makadaot ni namong mga papay? Makalata ko no sa matres. Tinuod ba? Ikaduhang pangutana, ning tuiga lang, nakasinati ko og grabing pagsakit sa akong puson, nga muragid ko og nag-labor, ug may mikawas nga murag unod. Ingon ni mama nga basinog na mabdos kuno ko og nakuhaan. Posible ba di ay nga mo mabdos ang magtumar og pills?
Ikatulong pangutana. Di ang akong gihikap ang murag unod nga migawas akong perta, mura masab siya og mga pills nga akong gitumar nga wa mahilis. Angay pang usapon gyud pagtumar ang pills aron gyud mahilis. Ikaupat og katapusan. Kun pananglit pod na mabdos ko adto og nakuhaan, nakuha ka siya tungod kay padayon kong nagtumar og pills, kay wa man ko mahipaw nga mabdos ni ay ko. Angay ba ko magparas pa? Palihog, tabangyog tambagi ko, kini ang akong suliran, Eva. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, adi na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ang atong magtatampo karong adlaw si Eva, 39 years old, man niya gibutang ngayang address. Minyo ni siya, may tulo ka mga anak, kung naggamit ko ni siya og pills for the past 9 years. Sumuto atong nabati na ganina sa drama, no? Taga-diin ka ni si Iba, no? Di ba ka ni taga San Fernando, Cebu? So, unang pangutanan ni Iba, 9 years na kung nagtumar og pills. Tinuod mga kung madugay og tumar ini makadaot ni na kung namong mga babae, makalata ko na ni sa matris, tinuod ba? O, dili na siya tinuod. Otherwise, kung kanang tinuod pa na makalata sa matris, dili na i-approve sa Food and Drug Administration. Of course, na mga expected side effects niya ng pills, no? And I'm referring to oral contraceptive pills. Unsa may mga possible nga mga side effect in the long run magsige kag inom og pills. Because ang desired effect nga dili ka magbuntis. Pero expected na nga mura kag kasukaon, mura kag gidagat, ha? Nya ang imong breast murag mudako, naghikapon sakit-sakit o gamay, nya mag-mood swing ka, ha? Mura kag was condition. Mag-mood swing, unya mulos ka og weight, unya mag-spotting ang uban, ha? Nay blood spotting na ginagmay, unya mulabad ang imong ulo, sakit ang imong tummy, ug ang uban ani mag-amenorrhea. Sa maning amenorrhea, this is a medical term wherein the woman will no longer menstruate for mga 3 months or several months, no? Unya expected po na siya Eva, nga mo decrease po ng imong sexual drive. So, mao na mga expected nga mga side effects sa pills, no? On the contrary, ang pills makaluwer noon sa risgo nga ang sa kababay magka-develop of cervical cancer. Muluwer ang risgo, meaning dili ka more prone o dili ka at high risk, lower ang risgo, high risk. Kung mag-inom kag pills, dili ka at high risk nga magkasakit og cervical cancer, no? So mao na ang ako ika-istorya sa una nimong pangutana Iba, no? Ikaduhang pangutana, ning tuiga lang nakasinati ko og grabing pagsakit sa akong puson ug murag dud ko og maglibor ug may nigawas nga murag unod. Ingon ni mama mga nga basin manabdos kuno ko og nakuhaan. Posible ba diay nga munabdos ang magtumar og pills? Well, dili good 100% ning effective ning pills na po yung tamusipyat gyud, no? Kung nagduda ka ng labdos ka, pagpa-pregnancy test, no? Kung nagsakit ang imong tummy, unya naay ning gawa sa imo, could be most likely menstrual blood or kanang kay mag-spotting man ka, sumasa kong gi-mention na wala ko, na posibilidad nga ang usa ka babae tumarog pills, mag-spotting. Unya, magsakit ang tummy. So, mo na imong gingon nga, sakit ang imong puson. Pero kung wala kay mga other signs and symptoms nga buntis ka, like unsa man, kanang sa first trimester, no, magpika ka, wag do siya bamiting, kung naaman ka ni ana, of course, wala na ka menstruation, kinag-pills man ka, no? Pero kung balikon, dili good 100% nga, inunta, makagarantiya nga ang usa ka babae na ginomog pills dili good magbuntis. Pero usa na sa pinakataas og percentage nga effectivity, no? Kumpara sa uban nga mga pamaagi sa contraception, labi na withdrawal nga dili gyud kayo reliable. So kung nagduda ka nga inunta nakuhaan ka, and I do not know kung hinduol kag usa ka OB-GYN, no? Ma-confirm mo na by fetal tissues ba to or menstrual blood. Muna sa, ang man mo gisulting tagadiin ka Iba, pero kung niyara ka sa syudad, mas may ginunta to kung nanduol kag usa ka gynecologist para masuta kung unsa man gitong inunta tissue or bukol nga ning gawa sa imong puwerta. Sulod nga pangutana, diha nga akong gihikap ang murag unod nga ning gawa sa akong puwerta, mura man sab siya og ang mga pills
nga akong gitumar nga wala mahilis. Ang ibang usapon yun pagtumar ang pills aron good mahilis. Wala ko yung experience ani kay lalaki magwala ko nagpills, no? Pagutanon ka na to ani si Karin May og nagpills ba ni siya? Nagpills ba ka sa una, Karin May? Dilapin niya? Pero sa akong pagkahibalo, kani mga pills, tablet, capsule, dito na ba nagtumar? Kay inag-abot rin sa atong gastrointestinal tract, magaling na siya, mahilis naman na siya. Hindi na kinahanglan imo pang usapon kapag kapait po naman tambal imong usapon, usa mo tunlon. Di na dito na nagtumar, no? Gipattern na sa manufacturer nga there's no need for you to chew. May lang maayo og lasa, pero kung pait-pait ulay glasa, pasig mo suka hinong ka. Dito na lang siya tumar, dili kinahanglan na siyang usap-usapon. Kaya nakabot rin sa gastrointestinal tract, may digested naman siya, kay galingon ba yan? Rin sa soja atong tiyan, no? Galing ba yan ang atong tiyan, whether we like it or not, that is not under our voluntary control. So, mahilis agad na siya. Mahilis magani ng crispy pata. Anong crispy pata? O ng bulalo. Mahilis magani na mas more for pills. Kuan. Hindi siya na nagtumar. Hindi kinahanglan usapon. Ikaw pa ito katapusan ng pangutana. Pananglit po, nanabdos ko adto og nakuha tungod kay padayon kong nagtumar og pills. Kay wala man ko mahibaw nga nabdos ko, angay ba kong magparaspa? Ako nang ginaingon, mas maayo gud makita ka og ubigay ni. Kay kini nga akong tambag nimo, opinion lang ni. In the first place, I haven't examined you, ako kakita nimo, no? So, muduol gyud ka og ubigay ni pagsuta kung unsa man gyud to. Whether that was a fetal parts, katong ninggawas, or kanang nag-abortion ka, miscarriage, or part lang to sa imong spotting, bisag nag-inom ka og pills. Ako nang ginaingon, ang pills, maka-avoid nga magkabuntis ka. Pero naay mga musipyat, dili po siya inunta 100%. Pero makaingon ko nga, sa tanan nga mga pamaagi sa contraception, usan ni sa pinaka-highest ang success rate o ang gamay ra ang sipyat, no? Kumpara sa uban. So, manghinaot ko nga as soon as possible muduol kag ubigay ni para makita og unsa bagud ang hinungdan atong imong spotting. Kung pananglitan nag-abortion ka, akong ikasugyot nga kinahanglan magparaspa ka. Ngano magparaspa man ang usa ka babaye nang agi og abortion? In order nga ma-sure gyud nga walay placental tissues nga nahibilin dito sa uterus. Kay kung pananglitan na ay placental tissues nga nabilin dito sa uterus ngadto sa mga babaye nga nag-miscarriage o nag-abortion, possible to nga may source of problem later on, mag-bleeding, mag-infection, mao na siya, no? So, go and see and ubigay ni da sa inyo dapit para makuan ka, ma-examine. Alright, nakasabot ka sa kong speaker ni mo iba? O ngadto sa mga tanan nga nag-pills, ang pills is safe, onya dili kinalang usapon og expected side effect atong akong enumerate a while ago. So, thank you very much. Once again, ako si Dr. Rene Obra, ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa, kini nga akong suliran, hinaot nga, okay ang kinabuhi, bisan pa magdaghang problema, o bisan pa magnay problema, kaya may taong may problema, mo abot agad gihapon ang silaw sa adlaw nga, maka-smile, pagka kay gamay-gamayan o nawagtang ang imong problema. Itong mga nagbuhi, mga kanding baboy, mga hayupan, baka, kung daghan na kay kag baka, baligyain nag-usa or duha para dili ka may stress. Okay, so from all basers sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Arman. Daghang salamat o mayong